Sa muka bayhan na. Uy nga no, naguban-uban mga sa kuwa. Ni uban lang god. Ngano dili ko pwede mo uban sa imo ha. Dili juga pwede mo uban sa kuwa. Kabalo kang nagtrabaho ko. Napo ko sunduon karon. Kinsa man dayon mo sundoon dito ako tong kabit nimo nga nabuntis na pod. Grabe na po kayo, pati ako ang trabaho, dudahan gyapon nimo panginabuhi na ko nidi ug wala ko na driver. Wala ko ikahatag nga allowance sa imo ha. Pasalamat gani ko no nga na driver ko, mao nga nakahatag og allowance sa inyo ha. Pila man day ka buok imo ang sundoon. O syempre siya ra isa kay hatod sundo ba na ko no pag out niya trabaho, sundo na pud nako nya pag duty na pud niya unya. Ako na pud siya ihatod. Unsa man to siya, babae o lalaki? O syempre babae. O bantog ra dili ko nimo iuban kay chicks man day mo ang sundoon. Unsay chicks oy nga mao man ako trabaho, private driver ba ako? Anong ginahanglan pa man jud nimo sundoon nga pwede ra man unta siguro to mag-commute tong bayana? Ay dili pwede nga pa-commute tong bayhana. Oy kay mawala ako trabaho og ako to ipa-commute unsa man taon na siya oy nga ma-football ta ning style nimo naog na ba? Dili lagi ko muna. O bahala ka diha. Sus gitungtong pag ginanay mo TL di oy kabalo ba yung driver ako kasabat adri ayaw ba kay maugaw na. Limpyo man gud na ako ang TL kasaba ba nimo oy? Sige na banaog na kay imong anak dito walay nagbantay naog na ba kay nagdali ko malit na po ko ani karon kasabaan na po tani sa akong amo. Namong gud nagbantay ato gud gibantayan man to sa imo ang single mom. Isugo-sugo na pud nimo to akong single mom kabalo kang buntis to. Uli na dito aba kay wala nagbantay tong bata dito haluoy kayo. Muban lagi ko kardong basig mambae na pud ka. Dili lagi ko mong bai, trabaho lang, wala personalan. Noon sa man ito ni bayana, naog na dito ba kay late na ko, sa nang orasa ron. Napa may bakante sa likod. Oh, sige na kardong ba uban ko. Dili lagi ka pwede mo, ban kay diha tumulingkod ang akong sunduon. Eh di ako malingkod sa likod. Ay naku, labada ni mo sa ulo eh. Pati akong trabaho, muban-uban ka. Sige, balin na dito sa likod, sa muka ng bayana, uban-uban ng style eh. Unya na ko mobalin sa likod og naa na to imo ang sunduon, magpuyo raman ko. Ay nako, mawad-an ta ng style ni trabaho ani tungod nimo ba? Time ni style ni sige uban-uban. Pati akong trabaho dudahan gyapon. Ay nako, naunsa man ning taon ka. Perte ra ba itong layo ara ba yan? Sige ra ka uban-uban. Sige lang good. Uban-uban lang gud ko para makalaag pud ko ba. Wala ba ako laag-laag. Abi nimo kimi dili man laag ni ako ang trabaho ni ako. Unya og mahiringan ko sa kong amo ani nga naguban-uban ka. Impas ko ani ma-football ko ani sa akong trabaho nako. Ngi wala day kabalo nga naa kay partner. Kay balugod nga na ako'y partner. Dili man gud to musugot nga uban-ubanon bisag asa ka mo trabaho. Dili gid pwede nga uban-ubanon ng partner. Kailangan trabaho lang. Dili day ko mo uban jud ko ay bahala sila. Pasalamat gani ko kay nahimo kong driver kay dili lalim ang trabaho sa bukid perting kapuya nya. Imuhar ng gubaon. Unsay giguba nga ni uban lang gani ko guba na day na. Aw, unsay mahitabo football ko mawala na kong trabaho unsa man akong ikapalit og bugas sa inyo ha. Bahala na wala ko ilabot basta gusto ko makakita og kinsa na imong sunduon. Unya og kana ko sundoon karon mo report na sa akong amo football ko. Pabalik ko na po kunin mo sa trabaho sa bukid nga perter pa yung kapuya di ka maloy sa kuha. Sabutan na lang gud to nimo imong sunduon nga dili lang magsaba sa muka nimo oy. Mao ning nakabahog tik-tik karon. Sige ra uban-uban pati trabaho nako imuhar ang gubon. Kinsa man tong anong giserbatuhan man to nimong babae? Alam nga nagpatunga man siya, mao nga akong giserbatuan para mo padaplen. Ilam diha pag ingon na lang jud giserbatuhan to nimo kay hamis og telescopic. Pati akong pagserbato imo silusan unsa man ang taon bayana na ikaw na lang mag-driver. Nganong masuko man ka nga concern ra man ko sa imo ha tugag tinuod sa kuha bila na ka babae mo ang gibagdukan diriha sa kotse. Nganong naabot na mo pagkag binagdukay nga trabaho ra man nga kuha? Alangan mao ba yan na imo ang paborito mo drive og kotse, drive pud og babae. Ay Ginoo ko may pagibilin ti ka. Testingig bilin kay dili nakakabagdok unyang gabi eh. Wala ko labot og dili kunin mo pabagdukon unyang gabi kay naman akong single mom pwede mo kumubagdok dito sa iya. Mas maayo pa to mo dala akong single mom kay hawd kay mag-helicopter dili para sa imo sos perti nimo minusa. Alangan hangol man ka itog alho nimo bisag unsaon nimo bagdok dili gyapon matagbaw. Lupigan gani ka sa akong single mom no dili para sa imo dili ka lahutay seconds lang undang na. Unsaon ako paglahutay anang imong alho nga perti mang dako seconds lang perti nang hapdusa.